Guys, bike na ko guys. Tanaw unta kung bike na ko guys. Karon guys, ato ning gupitan guys. So mao ni guys ako ang gikurtihan ang guys, to ning kurtihan. No, mao ni akong trabaho mabunta guys. Muko na lang ni nga kuan ni malimpyo ni ilahang kuan ni sa among amo sa akong amo guys. Mao ni kung gunting guys, habulanap ni kung gunting guys. No. Gahi kay guntingon guys ay. Mao na akong agi guys. Diri silpis ako mao ni gunting guys. Nipis kayo. Lugos kadlot. Nya ubanay lang ko ninyo guys sa akong kuan. Thank you sa inyo ang pagtan-aw guys o pag-follow, pag-share. Tagas lang. Mao ni guys, ato ning ilabay ning mga sagbot. Ato ni itsari unahan. Ato ni itsa kusog pa. Oops. Kani ato ning ginoto ning gagmay. Ato ning halupon gyud. Aron dali ba. Hamdagan tao itsa to na. Okay, punito nako. Biyan ako ning punito ning gunting guys. Dian na. Sa man nagit guys managi korte na ko tanom na korte po naguba po lagi ang kuan guys gunting naguba ang gunting kay kuan puting pagkagihias tanom kay guys muna guys limpyo na ngayon kay guys so natagas kay ni yang karon ayan na kayo na ya guys ayan na kayo nigtugbo ani wa nanindot na ganita naon gapo nang itanawon nya dire guys ani hawa na kayang kuan guys hawa na kayo hawa na kayang ilaw tingnan nyo guys ang ilaw bahawa na kayo tinatukunga tukong na guys tanan tabo ang kauban guys ang ganot day mayang buntag ya nangganot po ang kauban guys si Juanita nangganot po taon sa Bermuda guys nya ako rin guys nagunting ko rin nya mao palagi naguba ang gunting kaya puting pagkakuanan puting pagkakuanan guys kanang kuan magahi kayo nga tanong gahi kayo wala po naluthan ko ni guys luthan kong kamot gunting guba po kay kuan ni guntingan ko diapis na yung guys nipis kay ang gunting mao ni nga nakuan gyud na guba mana pun trabaho guys nga kuan mabuntag magkuan mag gunting ni mga tanom tanawa guys tanom mo limpyo na kay dire guys limpyo na kay bungon sa tanom so una putin pagkalibunan mahadlok ta ba basi mapuyag bitin so puyag bitin guys ba tanawa ya guys ang ilawom sa tanom limpyo na kung ilimpyuhan tinapakilimpyo ha guys kuan sa ko guys kay kuan limpyo na po ko sa kuan sakyanan guys kung service ba na kung service guys bike na kung service bike na ko guys tanaw unta kung bike na ko guys dagang salamat sa inyong pagtanaw sa mga video guys salamat kayo sa inyong pagtanaw sa ako ang mga video limpyo na po ko guys amping mo tanan guys bye bye